Alam sa mga. Wala. Diyos sa mga istorya pa, wala na pinbol. Kalib yun eh. Bawa sa mi padung ni Jadad undani. Lagulo isang good gops. Asa mo tala ni Bobs? Ito tayo Dubai. Dubai. Gawas ito. Dubai na. Dubai na rin eh. Hey guys, madung adlaw na tong tanan guys. Sa karon na anak ko dari sa mall Obisya. Sa wa ko nakapag video guys kay lisod lagi nang mag video taga nang nasa gawas. Sa dia guys abot na ko dari sa mall Obisya kay nalagi makipag kitaan ha guys kanang tungahong idol nga kanang boksingira. Pero followers na namo guys. Nakaw. Wow. Sige na, gusto na sa kayo. Nakay mas. Labit na kahon na. Oo. Ha? Wala lagi na po. Nagmukoy. Hi, welcome to my guys. Joke. Hi guys, nag-meet na din sa akong pinaka-idol. Hello. Yan ang pinaka-idol ko. Idol pa, uy. Shoot kayo idol, no? Diyan na din siya kauban nga. Kuan na. Silang duha diyan. Ja. Hi. So mga buutan di ka doon sila guys. So first dahon yung pagkita nila. Diyan na guys, maniud to kunumi. Diyan hi di ako ninjong tulong mga buutan kaadyo. Diyan dari demi sa Watami Japanese food. So first time dinahan ni guys makakaunin taon ag murag naog sigbin guys. Salamat tayo nimo guwaps. First time jud makatilaw ag taga bukid ni guys nga murag naong og sigbin. Diyan na guys tanawa gilang rice na yung mga gipaibabaw nga murag mga fried chicken masiguro na mao naging ranti lagi tala ni mga taga bukid lagi diyan na pa mga kuan guys na salad kuno ni guys. Diyan mo lagi nang ignorante lagi ta mga pagkaon nga wa pa natang matilawi. Diyan kuan din ni siya guys. Watami Japanese restaurant. Hello? Narin ako nukudli. Grabe ka-jamming ni sila guys, oh. Thank you, thank you. Oo, si Carol. Wala dyan siya. Wali sila. Taga-Buhol. Taga-Tubigon. Hello. Taga-Diin na. Kat-kat, di pa mag-up. Mag-treat na po siya dari guys, oh. Salamat jigado na ni Nija kay grabing ka-jamming ahong idol nga boxingera. Nja, kani taga-Tubigon. Oh, sparring kuno sila ni Pacquiao. Oh. Please lang po kung subscribe sa Shinap vlog. Oh, kay na nakita na dyan ako ni Jang personal, grabing kabutan. Please lang po kung subscribe sa ijang channel. Diyan kanis sila taga-Tubigon. Asang imong channel man? Kuno sila dihapon sa Alicia. Diyan hi kuno sila sa mga Kutamura. Mga Ma'am Kutamura. Kaila sila ni Ma'am Kutamura. Mga Kutamura. Hi di po sa mga Kutamura dis Kambaha. O kana Kambaha. Sige. Yaw. Sa kanila order dali niya oy nga. Oh, nice kayo. Ngani sa kang hair sa una sa wala. Wala ta makita bigay. Taas sa yung buksa na? Taas kayo nga mo. Yeah, madali. Ngani siya. Sige ko ganahanin ba? Mula ko si Kariya. Mapal mo sa ro. Gapa iparok. Gapa ko iparok. Parok. Mga sweet kayo siya. Yogurt. Oh, wala. Hi. Kanina pa kami. So, i-try daw niya namin dito guys kasi ano. Ay, yogurt. Gamay lang. Gamay man na, di ba? Kanin picnic box.
Ay, na. Continue. Wow! Salamat kay Kadyo kay nakakapot ko dahil sa mission. Salamat kay Kadyo sa nag-trip niya. Wapa Kadyo. Ya, kalihog lang po kung subscribe sa diyang. Ay, mauwa ka ko lang. Kadyo, Binuha ka Kaya lagi. Kay Mag-video ko. ano na kasi ng vaccine, sumanapag yung vaccine. Inojud. Baka makita mo kung saan pag Daway, di man ko maayo vaccine. Mas singot ra na ako. Sigod ko dyan guys, pero makakita mo makakuha ko ng idea para Gani. sexy body niya, wapa. So, Wapa, tiguwang na. guys, para 44 na nasa dyan guys, bro. 44, 47. Ay, 47 dyan ka kami 40, ako 43. Ano? Ano mo? Mamay ka manguran na mo na mo. Ay, grabe sa dahil. Ate yun nila. Gusto ni mo nila. Palit sa nila. Kauntay mo gusto ka. Patot. Ate girl, buwang na ito. Ha? Hello. Eh, nag-iisip pa. Ang palinigas, kuhan na rin. Bahay na eh. Ang naok. Alam namin, madaling uling guys. Sawayin ninyo, sawayin. Lami kayo. Siya nga uling. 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 Kami kaya ang uling dali kayo. Pag sa probinsya, di man makaon ng uling, pero des Manila, makaon ng uling. Oh? Hindi ka daw. Makaon ng uling. Ala, ito dito sa ingat. Ay, God, ingo mo ka ka ng murag sigbin. Kani, murag ka di ka sigbin kayo. Oo, dahil. Naya dahil sa Manila, mura ko yung bigpin. Dalaon na may guling. Kain ko na kayo ng nipon. Nga, makalawan ko eh. Salamat. Makaingon ka pag sigbin ba, makatapok. Yung umisip ko na hanap ko. Ano ba yan? Wapor ba kayo sigbin na? Lahat kayo. Pwede ka rin. Ang mga parang ay, mama. Ay, dahil ka man. Ako di mo message. Ay, parang ni mama daw ka, avid subscriber. Shout out daw ko mother. Si Rose Sato. Rose? Ay, shout ko sa mama niyo. Si Rose. Sato ka lang si Sato. Sato. Oh. Sato ka lang. Sato ka lang. Sato. Wala na. Rose, Sato yung mama. Oh, Sato. Rose, Sato. Taga-Tagbilaran. Tagbilaran ito. Siya taga-Tagbilaran. Ako papa Sato mo taga-Tagbilaran. talaga pagbilaran na mga wala, mga Big time. Big time. Big lang, dili. Hapon, Sato. Oh, mga descendant. Ah, di ko, na, hurutan. Kung dugo sa lamok. Biskan Haggard gani. Inom siya, Haggard na doon siya. Tulog ani. Wala na ka oras. Diyan. Unsan lang kagawa na Haggard? Oras ko na ga, wag may panudlay. Oras na kang tatay ko. Ay, gap na lang. So hindi ko. Ay, yung ata. Ay, na-record pa yan ka. Sorry, sama ka. Ah, na-record din eh. Sama na rin. Hindi ko nakakita na magkudukay sa kung di-share bitang nga boxing-boxing, mawalang ganahan, di ko mag-boxing kay Lingaw naman to ako video ko. kay Ato pag pandemic ba? kung ano ni sa guys, ganang apid followers ni Florami. Oh, hi Flor. Apid ni I Florami. love you. Nakitaan ko po ni Jan, nakitaan ko niya mga isuon, sobrang rin sa kabulutan. Pasensya na mo kayo, kaya nagkabibo na mo kay salamat, dyan ka dahil ni Nija kay nakaabot ni Jan Arquin, amiga. Nani sa karon sa Pampanga, pero taga Tubigon, Buhol. Mabay pa ka man na magpangaon na to guys, pero nakakabila rin. Ayan, salamat. Salamat. Wala na, hurot na. Salamat sa time. Cheers. Cheers. Salamat sa kasunod sa time. Okay, mag-kiss ko nila para na ang akin. Murag ako. Sweet ka. Kita eh, joke para mga kapatawa lang. Sweet kayo sa guys. Ito, ano. Gawas na bigay. Check. Nagpa-cute ko. Nakulit na pang ibas. Yawa kay tulog ba? Alihan ang now. Pero kung magyaw-yaw na.
Nakoy manutbrush pa niya, di busy ba? Di ba kasi kay tabang ng master? Grabing ka-jamming guys ang kauban. Bahala ko siya sa kinabuhi kay. Mawag ang problema dari guys. Salamat ka ni mo my loves. My loves. Yeah. My loves. Na-circle lagi na siya. Okay, pero paano na siya? Mawala na siya. Yeah. Parang Di pa isa ko nakita ta. salamat my love. My loves man dyan. Pura na tagoyak kay my loves. Ito, ako dyan isang my love. My love. My sweet darling. Ito, Parang kabuutan. Banha kayo to eh. Masaya. Sorry namin na rin. Masaya ako. Dili sa ba? Mailan lang, Bisaya. Mga taga-bukid na. Taga-bukid na ako gugop sa BTV ako. Ingat tuloy ako dito. Kaya ikaw taga-Cebu po. Ingat tuloy ako dito. Semua. Wala, ako kayo nagpa-picture ko. Picture to ba? Gusto ka? Ayaw. Naghan-kilig na ako eh. May babae sa inyo, may lalaki, wala? Puro babae? Tsaka na dyan manuro ito guys. Kita lang tag mga kuan picture dyan. So picture mi dari guys. Kaya ganahan po ko nagtanaw sa mga estudyante dari nga murag si Cristel. Diyan, naman lagi na di dyan mahitab ko yung mga picture. Radyo na yung mga picture. Salamat kay kaso ni mo guwaps. Kaya nalingaw dyan kaso ko dari. Malamanuri na po nung ilain. Hello, sa ulit. Nalagit ka pa dire. Bo, asa mi dadun ni Zaran eh. Asam ta? Bo, asa mi dadun na rin guys. Yung driver oh. Super ka good vibes. Good vibes. Asam ta eh. Tagsara. Yung gusto. Tagsaray. Iikot. Sa harbor lang tayo, kaya mauli naman po si Ruby po para. Doon ra dito. Di man good pwede sa kada daghan tao ron. Kanang weekdays no ka. Hi, Cha. Sunod na lang weekdays ayun na. Okay na ka, Cha. Grabe no. Grabing ka engine no. Kalugsong dyan misa. Kalugsong dyan misa kuhan guys. Ganang ang mga taga-bukid ba? Kalugsong kami taga bukid bang pud eh Cavite nya. Uy, dili mo bukid sa inyo sa Cebu. Adi Cavite naman ko ron. Guys, mo copyright padung nami dito guys oh. Bawo asa may dadala ni hang may labs uy nga. Super good vibes dito guys. Di ra sa boxing guys. Pati sa mga Yung para mag-exercise mo. ala, datong kuno is Huwag man na magpangaon, mag-gym na ta. So ganiha guys, gikuyawan jud ko kay nangurug sa tuhod kay hadlag lang kita makipag-meet og kanang Ano na urog mga tuod. Bab na sing gigutom sa kagos. Wala nang gigutom sa kagay paniud to na sa nagkagobs. pag-scroll na sa mga Facebook guys, murag delikado gipag-meet og mga ingani bitaw pero super pangutan. Kung si makakuan. Ay naman, kuan man to, di man ta. Dato babs, dako man tag pobre. Sa mo lagi to nga, magkita ra lagi binagkurug jud ko mga to. Sus pagkanahanap pa sa mga gi-order mga pagkaon dyan. Hi day, shout out day ko dala sa mga nas likod. Si Cha. Shout out ko rin sa mga taga Kutamura diha sa Alicia Bohol. Sa taga Tubigon. Kabuhol di ka tsa. Nya kuan sa mga usyo og kuan sa Tagbilaran kanang Mga sato. sato. Mga sato. Sato. Nasa Tagbilaran. Diyan. Salamat ka Juni, my loves. Oh, akong my loves sus, grabe. My loves. Sus. Ay, asa na pila. Muna tuwan-tuwan. Ay ka na, harbor. Wow. Feeling na ko ka kanang kabadge siguro sa Ay, dagan kay kuan dito sa Larin. kan kay Sa Larin. Ala asam. Asam to harbor uy. Kung pula ka doon, Pikas man siguro. Ah, di. Unsa? Saka? kanang paano ba? Hindi mo best friend natin. Kato nag-reunion mo na pula po po. Ah, si my friend. Si my friend. My friend. Was okay ba? What okay ba? Was mga ko. Mga possible. Possible. Dani guys nga. Manguha na pud mi, mangnuroy na pud mi. Miss Dubai. Ay, may the prince ko ano ba? Dubai. Money Dubai. Waps.
Ignorante guys. Dubai sa baybayon. Murag Dubai jud sa guys kay dawa. Kaya nahadlok mo siya. Si Carol sa panghawa. Wow wow. Oo, mo siya. Bye bye. Sige ka na siya sa gawas. Di ba? Sa Pilipinas. Abogada. Abogada. Sa dagat ka doon ka na. Oh, wow. Dili lang gingon nimo nga na mga yati ba. Mo bitaw dunay kita ko sa yung picture. Nice siya unya hapon na. Picture lang siya mga yat. Waps. Ako ra ni. Look na siya diri hapon. Siya. Nice ka, Jo. Daan kay ko color si sang. Lagi kay diri mag-TikTok oh. Sama na pag TikTok. Wow, mag-TikTok. Jawing nga dyan siya eh. Na? Apil na tayo sa vlog. Nice ka dyan diri oh. Ha? Pili lang si Mayate. Ba't ako diri siya? Kaya na sila binag-video. Ako ayaw doon lang. Ginagot kay. Ay, diri siya. Maures magod ta sa... Dito no? Gwapa kayo. Uy, yung taduha siya. Kaya na bangs duha na. Bangs. Ay, naman na lang. Magwapa gamay. Oh, jamming ka dyan, jamming ka dyan. Tapat na kay bangs. Bangs. Umantay mga Jamming ka dyan. Bangs. Uso magunang bangs ron. Dili, oh, di na napunta, oh. Aran, siksi ka dyan yung kagaban ah. Mahang ka dyan mga yati dari guys. Asa ka ni mang larga ni mga yati ha? Ah, mga private siguro ni? Okay, cute oh. Dara, dara. Isagasa din na po may nagkuha na po mi guys. Starbucks na po. Salamat my loves. Salamat my love. Hala. Malampas na sa ukunog. Malampas na kuno sa una mo agkuan guys ibang kaon. Di ko kauhilan ron guys kay mga anak ko kumig. Yan, alam mo din yung Starbucks sa kumig. Sige tayo doon, hindi na ako kaon. Yan. Starbucks sa kumig oh. Sige tayo doon. Ako na tos mo nga. Ako na tos mo nga. Dahil na makita. Tulog ka po. At ano mo sunyo ba? Manghilo silang bahay ba? Maghugas, maglaba, magluto. So guys, humana po mi dari nag Starbucks dyan, magbagbuwag na po din my loves. Salamat ka my loves. I love you. You too. I love you my loves ka gwapa. Gwapa parok. Joke. Gwapa ko parok. Dara namiya dari guys kay panginhangin dari sa kanang naasos. Makawa sa imuhang lingaw-lingaw lagi po ko guys kay ay, pero laban lang gihapon. Laban lang ta sa mga problema. Kay ang problema na ay mamoblema sa problema. Ang problema ay mamoblema. Okay ra lagi na, positive lang. Salamat ka may love sa. Nag-enjoy jud ko may love. Nalipay po ko. Kanang kuyog si Te. Nalipay jud ko nga. Kuyog si Terry. Nalipay ko. Nakita ra jud ka nas TikTok personal. na kadiri. Diya guys, muli na mi magbuwag-buwag na mi. Sus, gamay ra gamong gamay ra gamong time jud pero nagdilang na pa may time. Para na nakita og lugay. Diya ra jud ka. Kuan ka jamming kadyo. Di jud nimo makalimtan habang kuan Habang may buhay. Habang may buhay. Ate, pwede ka sa United Nations na Asa na? LRT or Patultulan na rin. Tap, wala na ba nila yung istasyonan? Maura man na Di ba siya. LRT? Para asa rin ka, te? Nandalo yung maura man Ay, MRT ka! MRT, naaraman din Eh, sa magani M, de. Ante, dili L. M dai. Salam dai. Nalahi din na ka. Oo, lahi. Makati man Diyan kayo modit ko, di dyan makabayra nag milyon. Siyempre. Million thanks. Ay, ingon ana, te. Kaya mag-dinner na po ta. Hala, di dyan ta manguli dari ron. Hindi ta manguli ato tatugs mo ay. Salamat my loves. Lagi.
Guys, nawag mo naman yung ko bawal din mag-stop diri. Ayun lang, Kalibang nananakay man. sila. Nanakay sila. Nananakay Oh, sila. dili oh, Diri gaps na oh. kung Oh, salamat Gaps. ka to Gaps. Amping ha. Wala ang sao naman nito ni di naman kakable. I love you Gaps. Salamat Gaps. Kaya nga ayaw sa. Salamat. Oh, bye-bye, Gaps. Bye-bye, love you. Bye-bye. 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 Bye. Thank you. So, dinawag na ko guys. Bye guys. Salamat kay ka-juice ni Sheila. Ja. Na. Sige hatag nga unsa ni siya na. Di man mabasa kay Chinese man. Ja almond. Ja choco pie. Kupay nga chocolate ug green tea. Duha ka almond. Ja, wala na juga kuan si Jair ni ada ba ni dali ah. Mga pagkaon sa Chinese. Salamat ka, my loves. Salamat sa time ug salamat sa banding aram na jud mong ka buutan.